Sa wala pa maugmad ang siyensya sa kawanangan, pipila ka mga tao na gunahuna sa Biblia ingong mitolohiya. Apan, karong adlaw, ang siyensya nagpamatuod nga ang Biblia kay tinuod. 3,500 katuig kanhi ang konsepto sa universo sa bronseng panahon layo sa kamatuoran. Ang sinaunang mga Indian nagtuo nga ang sagradong mga mananap nagsuporta sa kalibutan. Ang sinaunang mga Sumerian nagtuo nga patag ang kawanangan. Dili gani mahuna-huna sa mga tao nga ang kalibutan naglutaw sa kawanangan. Apan, sa basahon ni Job mga 3,500 katuig kanhi sa bronseng panahon, ang kahibalo sa modernong astronomiya kay na-record na. Gibitay niya ang kalibutan sa kawanangan. Ang Biblia naghulagway sa kalibutan nga murag nagkuhag litrato gikan sa satellite. Ang libro ni Job gisulat 3,500 katuig kanhi sa bronseng panahon. Katingalahan, ang kahibalo sa modernong astronomiya natala sa libro ni Job nga gisulat sa bronseng panahon. Niining modernong panahon, nahimong iladong kamatuuran nga ang yuta naglutaw sa kawanangan. Apan, kini ba komon nga kahibalo sa bronseng panahon? Niadtong 1687, nadiskubrihan ni Isaac Newton ang balaod sa universal nga grabitasyon ug gipamatud-an nga ang kalibutan naglutaw sa kawanangan. Hangtod niadto, ang mga tawo wala motuo nga ang kalibutan nagbitay sa wala, mga pulong nga na-record na sa Biblia. Apan, samtang nag-uswag ang siyensya, kini nagpamatuod nga ang mga record sa Biblia kay tinuod. 3,000 katuig kanhi, gi-record usab sa Biblia ang revolusyon sa adlaw. Sama kini sa usa ka malipayng pamanunon nga migula sa iyang puloy-anan ug sa usa ka magdudula nga andam na pagdagan sa lumba. Musubang kini sa silangan ug mosalop sa kasadpan. Bisan pa ni ana, sa ika-20 nga siglo na diskubrihan sa katawhan nga ang adlaw nagtuyok sa sentro sa usa ka galaksiya. Ipamatud-an ni Berthold Blood nga ang adlaw nagtuyok sa gikusgon nga mga 250 kilometro kada segundo. Napamatud-an nga ang mga record sa Biblia bahin sa revolution sa adlaw kay tinuod. 3,500 katuig kanhi ang Biblia hustong naghulagway sa sulod sa kalibutan. Sa ibabaw sa yuta nagatubo ang mga tanom nga gigikanan sa pagkaon, apan sa ilalom sa yuta daw sa gitunaw sa kalayo. Kini kay sukaranang pagsabot sa siyensya nga adunay nagdilaab nga likido nga magma sa ilalom sa kalibutan diin kita nagbarog. Apan, sa wala pang ika-19 nga siglo, kiisip sa mga tao ang mga pulong sa Dios nga may kalayo sa kalibutan ingon nga walay pulos. Kini tungod kay ang sulod nga estruktura sa kalibutan wala pa nadiskubrihan hangtod sa ika-20 nga siglo. Pinaagi sa kalambuan sa siyensya, napamatud-an nga ang Biblia kay tinuod. 3,500 katuig kanhi, walay nasayod bahin sa water cycle. Apan, diha sa Biblia nga gisulat 3,500 katuig kanhi, ang water cycle kay na-record. Ang Dios maoy nagpaalis ngaw sa tubig ug gihimo niya kining ulan. Ipabuhagay niya kini gikan sa panganod alang sa tanang katawhan. Adunay tulo ka yugto sa water cycle: pag-alisngaw, pagkondensasyon ug pag-ulan. Minilyon ka toneladang tubig ang naalisngaw gikan sa mga suba ug kadagatan pinaagi sa enerhiya sa adlaw. Sa diha nga kini nga mga alisngaw mo kondensa, kini mahimong mga panganod, ug kung ang mga alisngaw sa mga panganod magbangga, kini mahimong ulan.
Ang water cycle wala mahibaluan hangtod sa ika-16 o ika-17 nga siglo sa dihang nidiskubrihan kini ni Pierre Perrault ug Edmund Marriott pinaagi sa mga eksperimento. Gipamatud-an usab pinaagi sa siyensya nga ang Biblia kay tinuod. Pipila nga labing bantugang mga sayentipiko sa kasaysayan, hingpit nga kumbinsido nga ang Dios anaa ug nga ang Biblia kay tinuod. Ang Dios kinsa maayo naglalang sa hanay sa universo alang kanato. Ang labing matahom nga sistema sa adlaw, mga planeta ug mga kometa magikan sa tambag ug kamanduan sa utukan ug gamhanan nga binuhat. Ug tungod sa iyang kamanduan, siya pagatawgon nga Ginoong Dios. Ang siyentipikong mga diskubre nagpadayag sa unibersong muhaom sa reliyosong panglantaw. Busa, ang Biblia kay tinuod. Naglangkob sa mga record sa siyentipikong kamatuuran na nadiskubrihan sa modernong panahon. Ang labing gamhanan igong nagpakita sa iyang pagkahalangdon diha sa kasulatan ug sa siyensya. Ang problema dili ang kakulangan sa bahin sa Dios apan ang kakulangan kanato. Kinahanglan nga motuo kita sa Biblia tungod kay kinilang ang basahon nga magiya kanato sa kaluwasan.